journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka sundalo angol sa pagbusikan sa bomba sa Lamitan, Basilan. Sunog sa Davao City, mikunod, itandi sa fire incident sa milabay nga tuig. O pulis nga gipatay sa Bansalan, Davao del Sur, gilubong na. Sa detalye sa ato mga balita, angol ang duha ka mga sundalo human gipabusikad ang gituuhang bomba sa military checkpoint sa Barangay Campo Uno sa Lamitan, Basilan kaganihang buntag. Ginaimbestigahan pa sa mga pulis sa BARM ang motibo sa pagbusikad. Ani ang report. Samaran ang duha ka sundalong nagbantay sa ilang checkpoint sa diyang mibusikad ang usa ka improvised explosive device sulod mismo sa ilang gigwadyahan bandang alas 9 kaganihang buntag didto sa Barangay Campo Uno sa lungsod sa Lamitan City, probinsya sa Basilan. Ang duha ka sundalong samaran, gilang sila si Corporal Cyrus Bunda, 36 anyos, o si Private Arnie Vember Basco, 23 anyos, pulos miyembro sa 68 Infantry Battalion o residente sa Barangay Campo Uno, Lamitan City, Basilan. Daling gikundina sa mga lider sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang insidente. Una ay nalulungkot tayo at kinukondina natin yung bombing. Pero ayaw muna natin mag-speculate doon sa kung ano yung most probable na motive. Although alam naman natin na ang Basilan dating may ASG dyan, yung Abu Sayyaf Group. Pero in the past few years, merong extensive na intervention dyan doon sa mga PSG. In fact nga, maraming nag-surrender sa kanila. So hindi natin masigurado talaga kung for now ano talaga ang motives ng bombing. So we will await yung investigation ng Philippine National Police at saka iba pang mga investigation agencies. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nag-duty ang duha ka sundalo sa ilang checkpoint sa diyang dunay kalit nga may buto nga bomba. Sa inisyal nga pahayag sa BARM, gibutyag niini nga posibleng gilubong ang bomba duol sa checkpoint. Apan, dili klaro kanila kung unsa ang gigamit sa pagpabusikad kon ang triggering device. Sumala sa tao sa PNP BARM, usa sa tulo ka suspitsado ang mikanaog pa sa iyang motor ug giduol ang mga biktima sabay kuha sa service firearm ni Corporal Bunda nga usa ka M203. Gidala dayon ang mga samaran sa Lamitan District Hospital. Apan, tungod sa ilang mga samad, gibalhin kini sa Zamboanga City. Sa katawan sa Lamitan City ug sa BARM, nanawagan si Minister Nagib Sinarimbo. Ang panawagan po natin ay magmatsyag tayong lahat dahil una, papalapit yung eleksyon. Pangalawa ho, ang napapansin nga natin pagka may galaw doon sa political process sa region, nagkakaroon ng mga ganitong classic incident. May movement. Ayaw naman talaga natin na speculate na mayroong connection doon sa paggalaw nung extension move sa regional government. Pero sana mas matutukan pa yung investigation dyan sa incident ngayon sa Lamitan City. Edith Caduayan, Newsline Philippines. Stay safe. Usa ka 16 anyos nga dalaga ang mireklamo nga gilugo sa duha ka mga miyembro sa Barangay Peacekeeping Action Team kon bipat sa Kidapawan City. Gitugyan na sa kapitan sa barangay ngadto sa kapulisan ang duha ka bipat apan
gibuhian kini sa mga pulis kay wala mipasaka og kaso ang biktima. Ani ang report ni Lizel Banga. Gitugyan sa barangay chairman sa Singaw ngadto sa Kidapawan City Police Station sa North Cotabato ang duha ka miyembro niini sa Barangay Peacekeeping Action Team kon bipat human mereklamo og pagpanglugos ang usa ka 16 anyos nga dalaga niadtong Agosto 13. Apan matud ni Police Lieutenant Colonel Lauro Espida, hepe sa Kidapawan City Police Station, dili nila mamahimong prisohon ang mga akusado sanglit wala may kaso nga gisangat ang dalaga bato kanila. Matud sa igsuon sa dalaga, dunay deperensya sa pang-isip ang biktima. Nakainom ni adtong tungura ang biktima og pauli na gikan naki birthday sa iyang igagaw. Dihang gitawag kini sa duha ka bipat og didto sa sulod sa kusina sa outpost sa barangay kini gipanamas-tamasan. Sila ko man siya, taga-justisya din. Kung okay lang gani ma'am na pwede nga mga nyo ko nga sa ano lang siya ma'am sa drop-in ma'am sa disability kay para na yung matiman sa iya din kaya di mapuna ko matiman o kanang dito lang siya sa mga kay siyempre katrabaho ko ano ko makaswela o magsige kong atubang sa ilaha then gusto na ko nga kung pwede perminti na lang ako sa drop-in kay in kaso man nga din magkinaunsan secure man siya dito nga kung gusto ko gina ko ma'am katong nagsunod sa iya is dito sa iya dito lang yapon kauban sila ma'am kay dili man ako sila matiman ma'am kay nagatrabaho man ko diri then para po niya, gusto ko na ko nga matagan siya ma'am, then makulong yun itong mga zaman kay basig mabuhat pa nila sa lain. Desidido nga mupasaka og kaso ang kabanay sa dalaga. Kasamtangang gikustodiya sa City Social Welfare and Development kon CSWD ang dalaga kung asa gilauman kining mahatagan og stress debriefing. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Gilubong na kaganihang udto ang usa ka pulis nga gipatay sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur. Gilaraw na sad karon sa liderato sa Provincial Office ang pagtukod og Special Investigation Task Group Castillo nga motutok sa kaso. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Dinhi sa Immaculate Conception Parish sa Barangay Poblasyon sa Bansalan, Davao del Sur gihimo ang funeral mass alang ni Police Staff Sergeant Rick Kim Castillo kaginihang buntag. Gihatagan sab siya og 21 gun salute, una kini gitumod sa iyang lubnganan. Gidawat sa iyang nailo nga asawa ang bandila sa nasud. Timailhan siyang pagserbisyo sa katawhang Pilipino. Diriyot makuyapan ang 78 anyos kay inahan niini nga si Eden Castillo. Siya manggod ang bugtong anak nga gikonsidera niya nga buutan og responsableng padre di pamilya sa tulo niini ka mga anak. Wala pay napasaka ang kaso sa mga responsable sa kamatayon ni Castillo. Sumala ni Police Colonel Alberto Lupas, ang Provincial Director sa Davao del Sur Police Provincial Office. Ginasiguro nila nga dili mabasura sa korte ang ilang idusuon niya nga kaso aron masiguro usab nga maangkon sa pamilya niini ang hustisya. So para undergoing investigation niya punta no, sumala sa akong gikaingon sa una to mga previous interview nako. Na-consider pa na to ang mga anggulo sa iyang personal grudge niya sa iyang sa inline sa iyang trabaho no. So far karon ang updates lang ginato nga mahatag karon wala pa gyud tay mapailan og kaso but nata gina-develop nga mga suspect nakapakudos na ta og kining artist sketch sa suspect kay naman tay mga witness during the time nga gipusil siya. Unya katong mga ballistic sa katong mga slug na recover submit na nato sa crime laboratory. So far mao pa gyud ato ang update karon panahon na. Laraw sab nilang tukuron ang Special Investigation Task Group kun SITG Castillo nga mao'y mututok sa kaso. We are contemplating to request the regional headquarters for the establishment of SITG, Special Investigation Task Group Castillo,
so that we can also harness the help of other investigating police unit to help us resolve this case. Ayong nagdumili sa paghatag og pahayag ang pamilya ni Castillo, kay alang nila bahala nang iyang mga kabaro sa pagsulbad sa kaso aron makabuot nila ang gitinguhang hustisya. Si Castillo mao ang platoon leader sa Kinuskusan Detachment sa Kapulisan sa lungsod sa Bansalan nga gipusil niadtong Agosto 21. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Usa ka miyembro sa New People's Army ang patay ug tulo ka mga high-powered firearms ang na-recover atol sa 25 minutos nga engkwentro tali sa puwersa sa 42nd Division Reconnaissance Company nga operational control sa 58th Infantry Battalion. Natigayon ang engkwentro dihang gisubay sa tropa sa sundalo ang agianan sa mga rebelding NPA nga una nilang naengkwentro niadtong Sabado sa hapon. Human sa 25 minutos nga sinukliay og bala, nadiskubrihan ang duha ka M16 ug usa ka M14 rifles sa Talupa, Sitio Dumagook, Barangay Lawaan, Hingoog City, Misamis Oriental. Sa clearing operation, nadiskubrihan nila ang usa ka patayng lawas sa NPA nga miyembro sa Sub-Regional Centro de Gravidad, MTG Eagles sa North Central Mindanao Regional Command. Miabot sa kapin 200 ka mga insidente sa sunog ang nahitabo dinhi sa Davao sukad Enero hangtod Agosto ning tuiga. Mas ubos kini kung ikumpara sa sunog nga nahitabo sa milabay nga tuig. Ug tungod dili lalim ang masunugan, dunay pahimangno ang mga bombero. Ani ang report ni Leo Febra. Dili lalim ang masunugan, kay labi na kung maabulang ang tanang gamit nga atong gipundar. Mawadan kag kabtangan sir, mawadan po kag panginabuhian, magsugod po ka sa uno. Lisod kay sir kung masunugan ay. May pagmakawatan sir kaysa masunugan. Kasagaran mo god mapasagdan pag mulakaw dili maibot ang mga suga unsa diha. Nya wala ta kay balo nga nag-short circuit na siya. Ang pagpabaya nato manay resulta nga makasunog ta. Apan sumala sa mga bombero, mamahimong malikayan ang sunog. Kita nga naa diya sa sulod sa Panimalay, ato ang responsibilidad nga i-maintain nato nga safety ang atong Panimalay. So kung unsa man tong mga naa diha nga ginatawag nato nga source of ignition nga maging hinungdan sa sunog, dapat responsibilidad jud nato na siya nga ibutang sa safety. Sukad Enero 1 hangtod Agosto 30 ning tuiga, dunay kapin 200 ka insidente sa sunog sa Davao City. Nga dunay danyos nga gibana-bana ang 83.9 million pesos. Mas ubos kini kumpara sa susamang bulan ni atong tuig 2020 nga mitala og 350 ka insidente og 12.4 million ang danyos. Kung atong tukion ang datos, gamay ang nasunog karong tuig 2021 apan mas dako ang damyos tungod kay ang mga propiedad nga nasunog dunay mga mahalon nga gamit o dili bakaha nga mahal ang butang nga gilamoy sa kalayo. Number one cause sa fire incident nga nakita nato is kaning sa electrical. So sa electrical, na diha ang ginaingon nato nga due to electrical short circuit nga ginatawag nato nga kung diin ang kaning linya sa kuryente ang naidiferensya. Kanang ginatawag nato nga electrical arcing due to loose connection. Sa connections gyapon ni siya pero kana lang kay nagkaroon og kaning pagluag no sa connection sa iyang sa linya sa kuryente niya nga niresulta no sa sunog, overheating of electrical appliance. Kada bitaw gigamit nato ang atong electrical appliance, napasagdahan nato no antod nga nag-overheat siya, overloading of electrical appliance o kaning octopus connections. Dugay nang nanawagan ang Department of Trade and Industry nga kung mamalit ka og wire, ang ngayon nga imong tan-awon nga duna kini safety seal nga gikan sa ilang buhatan. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. At tangi! Taxi driver nga napil og kasunog sa iyang unit sa Butuan City. Posibleng gituyo. Og mga residente sa Davao del Sur nadasig nga magpabakuna kontra COVID-19 tungod sa Delta variant.
Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Dili pa matumbok sa mga pulis sa Butuan City kung adunay foul play ang pagkamatay sa taxi driver nga si Julius Azura nga naapil og kasunog sa iyang taxi sa Prok 16 sa Barangay Mahay, Butuan City ni adtong Domingo sa tungang gabi, Agosto 29, 2021. Usa sa tugkaron sa mga pulis kung gipatay ang driver nga si Azura o gidabdaban siya og apil sa taxi nga iyang gimaneho. Sumala ni Police Major Riza Torotoro, ang station commander sa Police Station 1 sa Butuan City. Gipailawom pa sa autopsy ang patay nga lawas ni Azura aron mahibaluan kung unsa ang gikamatay niini. Apil usab sa buot mahibaluan kung gipatay na kining daan o giapil sa pagdabdab sa iyang unit. Nanawagan karon og hustisya ang pamilya ni Azura. As of karon, wala pa gyud siya klaro kung namatay o ipatay siya or gisunog pa or nasunog ang sakyanan. Kay request ko na yung taog autopsy. During the incident, nandito taga-sopo ito na responde sa area. Nadaan di palantaw after sa ikuan sa time, di palantaw na to kung bakit na ay foul play. Mitala na og tulo ka kaso sa COVID-19 Delta variant ang Digos City, Davao del Sur. Kinisab ang hinungdan sa pagpabakuna sa mga residenteng namuyo sa kasikbit nga mga lugar sama na lang sa lungsod sa Magsaysay. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Dungan nga nagpabakuna ang magtiayong Chalmer ug Bisay Basitas, mga residente sa Barangay Poblasyon Magsaysay sa Yuka ginhambuntag Agosto 31. Nabala ka manggod ang magtiayon diyang nasayran gikan sa anunsyo sa Department of Health 11 nga duna nay tulo ka bagong kaso sa Delta variant sa Digos City kung asa usa niini ang tagalungsod sa Magsaysay. Pinalog detection ng mga tao. Dapat paspasan na. Masaya ng bakuna. Masakit ang bakuna. Masakit ang bakuna. Okay. Di sakit ang bakuna. Sa COVID ka nahadlok. Kinisab ang rason sa pagpabakuna sa 45 anyos nga si Dina Manuel, residente sa Barangay Barayong, Magsaysay. Aron sir, maprotektahan, aron di ka matakdan sa mga kuan karong hanabot, hindi na sa COVID, sa Delta virus, sa Delta, tapos para safety. Sa dato sa Magsaysay LGU, ana sa kapin 80 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa lugar. Napulo na ang namatay, diin pinakauwahi, maong 58 anyos nga lalaking vendor. Namatay kini dito sa SPMC sa Davao City niadtong Agosto 27 o gilubong sabdayon sa mga sakop sa Interagency Task Force. Actually, ang case manggugikan na isa sa Davao, nag-work. So, nag-expect niya na dito gid niya nakuha ang
kuan ang virus dili sa ato. Tungod sa tulo ka kaso sa Delta variant sa Digos City, nagpatawag na og panagtigom si Mayor Joseph Cagas sa Interagency Task Force aron pugnan ang pagkatag niini sa ubang lungsuranon. Ang gituki nato karon mao ang pagkontrol nato kung tay mga pamaagi, no, like for instance, nag-request ako ang Digos City Davao del Sur Provincial Hospital o high flow oxygen para sa mga nag-severe kay medyo nadaot ng ilahad, and mo nang mutabang tuta aduna kitay i-donate or ipahiram lang ba dito sa, pero ako pa nang i-purchase. I-purchase pa ako dagat pa mga tulo to kabuan kay karon pa pud nag-request. Uyon sab ang mayor nga ipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ ang syudad, luyo sa pag-reclassify sa National Interagency Task Force nga ipailawom na lang kini sa General Community Quarantine kun GCQ. Lakip na ang Davao Region, sugod og mga adlaw, September 1 hangtod September 7. Actually, ang recommendation no diri sa Davao Region sa DOH, ang ato ang sa RESO, Regional Epidemiological Services Unit, ang Digos City dapat ipahimutang data sa MECQ. And naamay kamanduan ang National ITF na mag-reclass sa karon ng September 7. Pero nanawagan na po ko, appeal karong meeting nga gihisgutan nato na ang business operations na sa gabi until 7 lang ta, 7 p.m. Kung bawal sa karon ang appeal sa pag-isbutana, no? And daghan pa ongoing pang discussion, appeal sa pag-isbutanan ang pagbawal sa ato ang mga ukay-ukayan, night market ukay-ukayan. And lagi mo na nga karon dito dispensad, no? Gusto kayo na ito manginabuhi, ito ang uban, gusto kayo ang pangutanag, naabay matabang ang gobyerno, ang kanunay matagtabang, pero dili man din nato malukok kay pila raman po, no? Pila raman po income sa city. May pasalig ang mayor hatagan og financial assistance silang mga na-quarantine tungod dunay exposure o direct contact sa mga pasyente nga dunay COVID-19. Apila sa LGU, ligayan ang pagtapok-tapok o seryosohon ang pagtuman sa mga minimum safety protocols, hilabi pa nga paspas kaayo ang pagtakod ug mas kuyaw sa tanang klase sa COVID-19 ang Delta variant. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Naka-confine karon sa usa ka ospital sa Zamboanga del Sur si Governor Victor Yu human magpositibo sa COVID-19. Sa gipadala ni ining pahibalo sa Kapitolyo gisaysay sa gobernador nga nakasinati siya og sintomas sa sakit sama sa ubo, hilanat ug pagpanakit sa ulo ug kalawasan. Una na kini sa kapikas ni ini og kasamtangang Deputy Speaker Congresswoman Divina Grace Yu sa official Facebook page kaganihang buntag kinsa kauban niya sa ospital. Apan wala ni ini hisguti kung asa nakuha sa gobernador ang virus. Niadto Agosto 25 nakigatubang pa sa prensya ang magtiayon human sa pagpusil patay sa kaalyadong barangay chairman nga si Raimundo Dodong Alviar sa Pagadian City. Giawhag sab sa kongresista silang mga nakaduol o nakahinabi sa gobernador nga mag-self-quarantine o mopailawom sa RT-PCR test. Kini hilabi na nga dunay 5 ka mga natalang kaso sa Delta variant sa probinsya. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha,
mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!